Miabot na sa 14 ang patay, samtang 75 ang samdan sa twin bombing kagahapon sa Sulu. Pipila sa mga samdang sundalo ang naakaron gitambalan sa Zamboanga City. Anihan dugang detalye. Parayong ginatambalan karon sa Camp Navarro General Hospital sa sulod sa Western Mindanao Command sa Zamboanga City ang 5 kasundalong nasamdan sa twin bombing kagahapon sa Barangay Walled City sa Sulu. Aduna kini mga samad nga igo sa shrapnel sa may busikan nga bomba. Hinoon luwas na sila sa makuyaw nga kahimtang. Sa kinatibukan, miabot sa 14 ang patay nga gilangkuban sa 7 ka sundalo, 1 ka pulis ug 6 ka sibilyan. Samtang 75 ang nasamdan sa maong panghitabo, 21 ka sundalo, 6 ka pulis ug 48 ka sibilyan. Samdan usab siyang bukton og kamot si Corporal Jesus Hinora, sanglit ana sulod sa military truck. Sobra 20 sila ka mga sundalo ang may kanaog niadtong higayuna aron mamalengke alang sa ilang operasyon. Niadto pa daw aduna na sila nadawat nga hulga sa pagpamomba. Hinungdan nga ang tanang sakyanan nila ana-ana sulod sa ilang kampo. Grabe ang ilang kasubo sa mga kauban nga namatay sa pagpamomba. Ilabi na sa ilang finance officer nga si Staff Sergeant Manuelito Oria nga ilang amigo. Samtang gihaya karon sa usa ka punerarya sa Zamboanga City ang laing 5 ka sundalo nga namatay. Samtang ginahulat ang schedule sa C-130 military plane para iuli sa ilang mga pamilya ang namatay sa pagpamomba. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.